Uy, kamusta man? Okay ra ba mo diha? Bitaw no, aduna lang ko'y ilantad sa inyo ha. Aduna lang ko'y ihatag nga kasulbaran sa mga dugay ra nga pangutana bahin ani nga problema no. Kung unsa ba gyud daw ang tinuod, unsa gyud ang solusyon or unsa gyud ang katubagan niini. Oh, bahin sa tubig mga kabarangay. Oh, ikaw, hilig mo ito mo inom og tubig ba? Kay syempre kailangan gyud ta mo inom og daghang tubig labi na nga grabe ang kainit sa atong panahon karon. So kani nga pangutana is dugay ra gyud gyapon ni even ang mga gatrabaho sa mga water refilling station wa gyapon sila makabalo sa saktong tubag. So bahin niining tubig mga kabarangay no, kung anong pag magpatubil man ta aning ingon ani kadako mas mahal man ang ingon ani kadako. Di ba? Kung imo ni i-purchase, usually nani sa mga 20 pesos to 30 pesos, no? Pero kung ingon ani, kung imo i-purchase, mahal gid siya kay tungod sa sudlanan. Pero kung anong magpatubil man ta, let's say for example, mineral, magpatubil ka. So, a mineral karon is sa una 10 to 15, di ba? So, ngano man, kung ikumpara pod ani is nganong pag-ingon ani po 10 man gyapon ni, di ba? So nganong parihara man sila nga mas dako man tani nga dapat daghan check sulod pasabot mas mahal siya dapat. So mao nang pangutana no nga hangtod karon napagyapon na sa mga utok sa mga katawhan no. Oo, even ang mga trabahante ako nang gipangutana one time nga wa gyud gyapon sila nakatubag. Moingon sila ay ambot sir wa pud ni kabalo no. Well, aniya ang saktong tubag kung nganong mas mahal ni siya kaysa ani. Paminaw. Aniya, sample. Kung naa ka sa jeep, makita nimo sa video, dili lalim magkarga og bugat og dako nga tubig. Panington pa ka, manimaho pa kang ilok. Ikaw pa'y lantawon sa mga tao, di ba? Pero kung gamay nga tubig ang imong dalon, less hassle. Di pa ka mahago. Usa pa, di pa manimaho ang imong ilok tungod sa singot. Di ba? O syempre, kung naa ka sulod sa mall, di ba? Lain po kaayog purma kaayo ka unya magdalaha kag dako nga tubig ug haskang bugata. Labi na gaduna kay ka-date, maka turn off. Pero kung gamay nga tubig ang imong dala, chill ra kaayo, di ba? Di hassle, di pa maka turn off, di pa ka manimaho. Og mao ka na ang katubagan kung anong mas barato kini siya ikumpara ani. No? Kasi syempre laliman ka, magbitbita ka ani, di ba? Mura magang imo sanina, mapugaan man pug singot nimo, no? Mawa kag mawadan kag gana. Ay tungod ang imong powers wa na. Ikumpara nimo ani, chill lang. So that's the reason kung anong mas mahal ni siya kay it's very handy, madala-dala nimo bisag asa. Di susama ani.